Dili, trabaho ko. May, dili ra lagi, May. Maato ko tabay. May, asa naman imong sinilas, May? Oh, ihatag kay mama yan slipper. May, imong sinilas, May, oh. Pag sinilas, May, oh. Oh, dali, sulot imong sinilas. Sulot imong sinilas. Le, sulot imong sinilas, bi. Oh, sulot na imong sinilas. Sulot imong sinilas. Adi na maong paris, day. Hey, si mama, wag kasabot. Hindi na maong paris. Pataka lang si mama, no? Sige, sulot. Sige, sulot yung sinilas. Sige, isa. Ya, sinilas kay init. Tarungan sinilas, May. Puno na. Giging mo ko ng kalingawan. Hala. Nagsilas ako pa. Nagsilas ko. Na, nagputot. Gipangibot ko no nilang gitanom ay gibalik na sad nako. Balik man mama. Ibot man mama. Tanong kayo. Tanong pa man balik ni mana. Napang tanong ay. Asay mong tanom? Asay mong tanom? Wala. Hurot na lang. Tanong. Gihurot na ni mong tanom. Ako may nagtanom. Kuasa dyan. Kuasa gabi. Kuasa yawa ito. Unsa na dyan? Gawe. Ha? Gawe. Asam na ni mo dadon? Ha? Asam na ni mo dadon? Gawe. Wala. Idig to ka inayawi. Ikaw isa. Uy. Asan yawi? Sige na. Happy. Asan na dara yawi? Oh, ayun na hugaw na. Hugaw na. Dirty. Ayaw lagi ah. Sige be. Pakuha ta ka makoy. Kuya makoy. Ayaw. Sige ayaw na lang oh. Gunit ang yawi oh. Asan na ni mo butang yawi? Sige na. Gabi gid siya ng bata oh. An sinilas? Agoy oh, daran sinilas oh, slipper. Sulod slipper. Sige na, sulod ng sinilas. Si Mamay oh, nag-slipper na si Mamay. Ihatag na ni Kuya ang sinilas, May. Ihatag na ni Kuya ang sinilas.
Oh, hatag ni Kuya May. Chinilas May. Hatag Kuya. Asa man si Kuya? Uy, gilabay man na. Nimo to ara si Kuya, oh. Di talaga kayo magkasundo, ha. Sige na. Para kayong asot pusa, ah. Hindi magkasundo. May. Hindi tama. May, oh. Diyan. Asa naman naman tanom? Wa na. Yung ka, magtanom ka. Dili ko ni. O pa man lagi. Anta papa. Diyan, wa pa lagi mo tanom. Anta papa. Ako sabaan ka ni Papa. Inyo, man mo si Papa nga nagtanom ka. May. Asa mong tanom, May? Wa. Nganong wala man? Kay na ra kada gawas o kay tanom? Ay, mister. Kaugas akong kamot. Sa pagtanom. Siyan. May, wala na sad kay chinilas. Isulot imong chinilas, ari May. Dali, sulot. Oh, da chinilas, oh. Dali, oh, da chinilas, oh. May, da chinilas, oh. Oh, dara nabilin, oh. Ayaw lagi nag-ibta, May. Kaya tanom na namo, May, ni Kuya. Na Kuya, giibot na po ni Mamay, Kuya, oy. May. May, dili lagi ibton, May. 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 Si May, oh. Nakaw ko na si May na dili ibton. May. Ali na.